Hello, mga kabisaya, mayong adlaw sa atong tanan. So, atong drama karon kun ako ang pasultion. So, bani ko ninyo sa pagpaminaw sa maong sugilanon, matag adlaw mahuman kini. So, salamat kayo sa makanunayon ninyo nga pagsubaybay sa akong mga drama upload. Og kinsa pa tong wala pa maka-subscribe sa akong channel, palihog og subscribe. O click pod sa notification bell para ma-notify mo sa matag upload nako kada adlaw. Isunod na nato ang maong drama kun ako ang pasultion. Let's go. RMN Drama presents Kun Ako ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hi, hello. Kumusta ka mo niyan? Sabi niyong alagad si Kanginan Trifon Morales, and then my partner sa mga ko ni Randy Tayad. Kung ako pasultihon, asap gida. Always say a prayer, mga kaiksuunan. Atong pasalamat, unas tanan, atong pagpanalangin, pagampo nga ito sa nabang magagahom. Thank you, Lord. Si mangyata ka namang grasya. Thank you kayo. Bueno, dito maglangan, aso tampo ko rin itong hatagan ng pagtagad, no? Pinadakin is usak ka lalaki, nga nagpatago lang sa ngan nga inan. Kinikibata ng dua sa radyo ni Ray Arellano. Kaigsunan ang atong sender, si Inan. Kini akong problema bahin ni sa bagong misod nga akong asawa ba. Bagong misod anong vlog-vlog. Kung ano problema ko na niya, no? Naniyon ako pagsugod ang mga pangitabo, ha? Naun sa baking dughan ko, daw sa nalipay man karon, ikaw ang langit ko, naghatag kag kalipay ning dughan. Ikaw ang kahayag nga nagbanwag sa mangit-ngit nga paglaom. Unsay dangatan ko kung mapakias ang tanan. Good morning! Welcome to my vlog! And I'm here again! Live ta karon no, diri sa ako ang base. Ug ngayon yung makita nga akong anab nga nagsinging-singing. Kay wa siya trabaho ron. Na guys, tanawan ninyo guys. Bisag baho-baho na kay wa pa ko, pero love gihapon ako guys, ha? Bisag ingon ana siya guys, kalagom-lagom nagtangkuko. Hasta ilog pati nang laguma guys, pero love gihapon ako siya. Nay tanawa guys. Awa guys, isukig naong pero nagkatawa siya pero naglagot na ni siya. Mo na akong anabs guys. Bisag
tulisan ganig naong. Love gihapon ako kay ako ning bana guys. Ang naong aning tawhana guys, bisag na ginuton kayo pero guwapo gihapon basta pakalitan lang. Hilom ya, Kring. Hilom ya. Awa guys, awa. Isog na kayo siya guys, no? Awa. Musamot o kasiga ang mata niya guys. Mao na akong bana guys. Kakun masuko, murag na po na kapatay. Pero love kay nina ko guys. Kay mao ni ang akong bana. Unsa ang gato higayon na god, wa mo ko laing nakitaan. Mo nang ako na lang ning giagwanta kaysa mazero ko. Hilom ka rin ha. Ipuspos ko ng cellphone ron ni mo. Awa guys. Gwapo kayo mo'y masuko guys no. Pang, smile sad pang be. Awa guys, ni smile na guys. Pero bisag mi smile na haskang bati agyapog naong. Murag kalima na kapatay. Pero bisag ingon ana, love kay nako ning akong bana guys. Hilom ya. Bida paungo na di mo yung cellphone. Ipuspos ko na ha. Okay guys. Maulan sa to guys ha. Salamat kayo ninyo. Kini inyong ka-vlogger and lover at the same time. Inday ka ring king. Thank you guys. Mwah! Ikaw ba? Bulabog kay kastanan. Makasweldo na gani ko ani. Away niya. Pikatan tagyod ka. Probida di hinuod. Di ka pakanon ka na hana ka. Maninuod ayo. Hilom na. Nood. Pwede ka kauyon din akong vlog di ay pang. Bantay mga kag makasweldo na ako sa Facebook ha. Bantay lang yun ka. Ay, sos! Pulungan dito! Bida sa di mo, pe! Pwede ka ganahay sa akong vlog pa. Wala! Thank you guys. Mwah! Awa ka lang makasweldo na ako sa akong vlog. Pasuyaon tagyud kang inana ka. Mo na batasan sa akong bana guys. Wa siya makauyon na akong vlog. Di na unta siya manghilabot. Di unta siya manghilabot ako. Kay di ba ilalim ni mag-vlog ta. Ay, mabaw patag pangitag content. Ay, mauna siya guys. Labad kay na akong bana guys. Uy, wa ko mahibaw kung unsaon ko na ni siya guys. Buang na ka diya, Kring? Ha? Yabag na ka? Ay, nayabag man. Unang usam ka? Nag-vlog. Vlog ka? Usam na mo kamera? Kani di ay? Kamera din ang asamin ba na? Ay, bungot Wawa vlog! Sa amin, Sa amin, di ay ni halabuang. Abi na kong cellphone, ako. Ako, maguna ako nakita. Good, ala, sa amin. Wana vlog. Pakitod, pe. Pre, kailangan ko na yung panghupaw. Pwede naman itong ipawang sa sunog kalaw ma, pre. Pwede. Lagot ko sa kong wansawa. Paano man, pre, ha? Nabuang ng vlog-vlog? Butla. Usa. Grabe kayo kabuang akong asawa ng vlog taon. Oy. Wala yung trabaho, mahimos ba eh. Sige lang vlog-vlog. Wow. Magdrama, magyaw-yaw, magsayaw-sayaw. Kung saan pa na niya. Purbida. Anak ko na, pre. Pero makatabang diya na, pre. Katabang ko taon. Dugan sige upload ng mga video. Sige, Boss. sige upload. Ay, boss, gamay pa kayang followers. Mutang. Lagot ko na, pre. Ewa na, pula na kayo ako sawa taon. Di na galing matag sa iyo. Dugay mong matug. So, vlog pa man. Sige lang. Kung ako, pasaran ko kaon permi taon. Lugot ko, labay ko na yung cellphone ba. Kayo sahay, ako pamahaw, imbis alas 7 buntag, usahay arin na sa alas 9. O diba, alas 10 na. Maglagot ka ng vlog-vlog niya. Hapit mga liging puspos ng cellphone niya. Ayaw sa, pre. Makakwarta sa buwan na madugay, pre. Oy. Kwarta good taon. Tinuod Hindi ka. pang pinagaliwa pa magaling sildo eh. Kwarta. Makakwarta bito mo na, pre. Giyasan mo magsiguro, pre. Ang kwarta tana, be. Guys, di nila lang ko ito batong live, guys, ha? Buwag siya ito. Live ni ka niya, Bubuhat probida. ko, guys, ha? Kaya wala man tayo oras. Sunod nila sa datong si Dad 17 Kaubon, si Inanski. Salamat kayo sa Dad inyong 17, pagsunod. Bye. Probida. Magkana ko. Gida, apil sa deka na? Apil sa deka? Oo, sama di ay. Abaganta sa atong mayong panahon. Abida, daghanan yung na-crazy anang vlog-vlog, no? Probida. Dili, pre. O sa man is, kuan, kakuhaan na to income para sa pamilya. Ikaw, mingon lang ka kayo, maghimo, nibaw ka, pre. Daghan na kayo mga vloggers nga na sinso, pre. Ang uban, mga milyonaryo na. Sos, too, mga anak. Ikaw, pre, naarani mo.
ini kadawat mo sweldo sa imo asawa. Kadawat niyo sweldo sa mo asawa, pre. Ay, na kayo ka. Yahay ko taon. Lagi, di rabam to. O nyara ko ba ito, pre, kung makita na ko kari magkupot ng kwarta. Ade, gani, abot lang. May payong magub segman, de. Hello guys! Hello! Atong atngan karon ang akong bana nga isog. Sige lang pangasapa, sige lang kasuko. Karon guys, ato siyang i-prank ha. Karon taon-taon mo abot naman to gikan sa trabaho. Unya, wa siya kay baw nga may gibitay ko sa ibabaw sa pultahan nga murag multo kunuhay. Unya, sininaan akong puti. Murag jug multo gyud. Guys, wato na to gamay ha. Tan-aw na to unsa iyang reaksyon kung makuyawan ba. Tan-aw na to iyang kabagsik guys ha. Ay, timing. Nana, naay motor nga miabot. Siya na ron, si ina na ron. Ako na ning andamon ha. Aron inigsod niya, matagak ting multo-multo gikan sa ibabaw sa pultahan. Unya, maigo siya, guys. Wait and see. Sakitas kong liyo ni motora eh. Mahay ko ni motora na. Mura ko taon ko mag-drive eh. Sakit kay ko liyog. Sorry, sabay eh. Kung di pa huwag akong liyog. Ay, nanasad. Gawas. Ay, ahapin akong asawa. Taon, ay, probida. Huwag yung makapanilhig taon, gawas. Sige sa tigaling vlog-vlog ay. Pida ko ni Bayana. Wala siya bahay mo trabaho, sige vlog. Mura bang makakautan yung vlog. Saban na ko ron, pida. So, nagobi. Kalit si... Kitsa nagibitay! Kitsa nagibitay, ale! Pinay, nimal ka kami imo ko kayawan mo kalit. Sorry. Abi na ko. Haloy, na-shock yun ko do. Siya ka? Ako yung kuratan niya, ikay na shock. Nakuratan ko sa imong reaksyon dong. Reaksyon? Kaya nga naman kung sama na ko reaksyon. Nabayot lagi ka dong. Nabayot sa yung mata. Bida, kuwara, pinampak ang dako na. Imo tayo apel ng kabuang ni mong kanahana ka, ha? Bida, madugay, mapuspusan, giti ka, di ba? Mapuspus ko na yung cellphone, awa niya. Dong. Inana ka kanahan ako asawa. Nibaw siyang maglagot ko ng vlog-vlog kay wa siya tarong trabaho sa bahay, wa siya mahimo. Kunya, giapil-apil pag yung kagwang na ko. Kunya, Wow! Hayaya na yung mamari, uy. Uy. Dako na kayo ang imuha, Marido. Ha? Hala, unsay dako? Klaruha kung saan dako amari kay naka-live ta. Ay, ang imo bang followers ba? Dako na kayo. Aw, kana ba klaruha? Kay daghan kay nagtan-aw nato. Abi pala kung unsay dako nako. Kalain na ba ang dako? Sama ra nas gamay. Lain din na, Mari? Oo, uy, ikaw ba ingon nga? Naaman na siya'y gamay. Hala, no? Gamay pa gani na. Sa mo tag-ingnon kang, doon naman na siya'y dako. Wala, uy, lain na gani. Lain paminahon, yun. Lain siya kay paminahon. Kung ang gamay niya, nasa kay dako, nasa kay gamay, lain. Oh, may tama ka, Mari. Okay, guys. Niami karon sa amo ang panimay, no? Sa akong bay. Kay, wa man na siya ilabot. Anyway, guys, ang among buhaton karon, among buhaton diri kay maghimo unta mig pizza. Kana bang homemade pizza. Unya, abagan ko ani akong kumari nga guwapa. Guwapag pakalitan. So, ready na mo dia, guys, ha? Kay among itudlo dia ninyo kung unsaon nga mas mulami ang inyong pizza, okay? So, amo sang andamon ang mga lamas o unsa pa ng mga ingredients sa paghimo og pizza, okay? Okay, guys. So, atangi ang lain unya namong video nga mao na gyud ang actual nga paghimo og pizza, okay? So, salamat, guys. Mari, wara-wara sa dia, Mari. Kay manamilit na ta. Hi, hello, my adlaw, guys. Ay, humanata. Oy, panamilit na gani. Ang sadayoy. Okay, guys, salamat kaayo. Bye-bye, guys. Mwah, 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 mwah. Bye-bye. salamat, Lord. Abutin yung taon ko sa bahay luwas. Kapuya eh.
Uy, tanawan ninyo niya, uy! Limahong sunog! Kadaghan yun yan, puyo, adyo mo kabantay taon nga mura limahong su. Klaruhan ninyo! Basta masunog na diri, ha? Pida mong tawahan na. Mura lagwa! Tanghang lang yung mga tawahan na taon. Ano yun, Dari? Uy, kalamin na gini katugoy. Duka na kay ko. Kaon na ko. Ano ko matawag? Kapoy kayo na. Haon niya lang kung kaon. Uy, matawag ko. Sabi, kapag ang aso. Murag, ang kabahong sunog. Karig! Karig! O sarang sunog, karig! Sa taon kang nalungag mo magibiyaan taon? May gani ka masunog atong bayan kanahana ka? Nakalimot mang Limot? may gilungag ko. Anong limot pa ka, ha? Diin bili ka. Nagimog content. Kunti sa mong mata. Kunti mo sunog abuhan, ha? Ang mga bongbong na to sa kusina. Kaon sa kayo, porbida. May gani, natabang pa na ako. Kuha pa! Ugdaw ta! Wala tayo bayron! Sa ilua lang gugugo dun saon nga nalimot mang ko. Limot sa mong mata. Ingna lang yun nga, basta mag-vlog-vlog na ka, di na ka mahinumdom sa iyong bluhato din eh. Kanahan kayong bayhana ka na. Sorry lang. Sorry si mong mata, sorry ha. Usabi rin ka noon na to, ani. Napaig mo na ka noon. Magpalit lang ko, dug. Bida. Kuwata lang ko. Ay, imbis pahuway ng kadiyot kay lamay kay pahuway, unya na ta kumukaon. Bida, kabuang naman taon ka na ng imong bida. O taon na taon na mapaw nga, wapa mapaw kayo, patay na. Patay. Patay. Sorry na kay, buhi pa man ta. Unya na na. Pagpalit yung kaon kay, gutom na kayo, pagdali. Oo, dong. Pertigin ako laguta taon, tungod aning iyang kabuang nga magsigig balag-balag, nga malimot lang siya mga trabaho taon. Unya, o sige gayon na sa dana. Oh, saan mo sa kaya? Ngano ka? Naghilak ba ka? Ang bi, gamay na akong sipi at imo dayot ang bangagan. Imong kasaban. Pagsulti lang uwa na kay gusto na ako. Uwa na kay gugma na ako. Pwede man nga magbuwag ta. Bidas. Magbuwag na lang ta. Kung di na ko ni mo mahal kaysa magsigit nag-ingon ani. Bida, ikaw mga go, dapat imong i-prioritize ang imong mga bluhaton disbay. Manlimpyo ka, magduto ka, magdungag ka, iniguman na. Sige, pag-vlog-vlog yun. Basta unahan ang imong bluhaton disbay, okay na mag-vlog ka. Sorry na. Sige, sorry na. Mahal mo ka, basta. Tas anak ko kung pasabuti mo. Oh, thank you. Love na ko ni mo. Love! Love, hindi ka daan. Sure ka. Bida, bisag unsay mahitabo. Ako na, Ang bisag ibuha kung din na, may sure tabo. ko, Di sure na ko. ko ni mo buwagan, bisag kung si may tabo. Di lagi, di ka buwagan. Nya, di na ka masuko na ko nga mag-vlog ko. Di na. Yes! Guys, saksi mo guys ha, nakadungogin mo sa gisulti sa kumbana guys. Di na siya masuko nga mag-vlog ko. Di na siya mga saba na ako. Ug labaw sa tanan, di na siya magigbuwag na ako. Nag-vlog na sad ka! Nisaad na ka, nisaad na ka, nisaad na ka. Bida, imo mag-gishort star taon, oy. Gisyat star mo ko niyo. Bida silpon mo, impus ko sa niya, bida silpon mo. Dili ko, bahala ka niya. Bida, oy! Kare, ang bida! Mao na problema na ako kay meron na yabag akong asawa taon si vlog taon. Unya, usahay, magduda ko sa iyang mga lihok. Kay naman siya yung mga kachat po. Murag lain kay ba? Murag iyang uyab. Kung ako pangutan-on taon, moingon ra sad siya. Da paluwas na ako ay. Okay ba gud na ang mga paluwas. Mo ni ako taon problema ron kun sao din ako ng asawa. Palayason makataon din ako sa mua taon. Palihog, tabagi ko ninyo, be. Bam! Asa ba ito mabasa diha sa Bible ka na i-vlog? Be, inan. Ate Pres! Okay! Ang sindo na ito karadlawa, Ang sinder, Ate Pres, kinis inan. Inan. Kinis inan nga gilad-ilad. Siya kasawa kaniyang asawa tao, nag-vlog, Ate Pres, ba? Niya, content usahay. Ang iyang bana nga, batignaong, sigag mata. Dadaot. Dadaot ba? Para katawaan sa taon siya ba? Nya katapusan gi-vlog sa niya yung asawa kanang pakalitan, hadlok niya ko tanaw niya unsay reaction ba o makalitan ba pati lagutas yung
Bana mo to gaaway sila nya gipatabag sa siyang bana sa sorry na kay na sa diyang bana nga sige sorry na. Pasaylo na tika nya love na ko nimo oo love lang tika siyam. So diretso ba ingon nya di na ka masuko na ko dong. Love jud ko nimo. O lagi di na lagi. Sa mag-vlog ko dong. Di na lagi siya. Yes guy. Ha saksi mo guys ha. Nakadungog nimo gi-vlog din nila iya ha. Bana tong gaway-away sila. Purti lagutan siya bana. Ibunal tayo ang cellphone. Purti dagana taon ni karing taon. Mao ni ang problema ron saon ni tawa mo dabuang mga ni vlog. Diretso lang. Diretso bam? Yeah. Mo man usog gud karon kani ko na ani apan ang na tong bantayan nga kun pananglitan kita puro man ta mag-vlog mas mayon ta nga dili kita makasamad sa balatian sa atong isikataw no dili kita magtunob Dili ta magdag hinagiban nga makasamad kutsilyo kalag-kalag dili ta kana watay na tumban bang katungod-lan atong paambitan be alang kanatong mga vloggers okay aron magkamatikod kamo kun ari ka sa New Testament Santiago 3 okay Santiago 3 verse 7 makahimo ang tao ug nahimo gayod sa tao ang pag-anad sa tanang matang sa ihalas nga mga mananap, mga langgam ug mga binuhat sa kadagatan. Apan walay makamanso sa dila, daotan kini ug dili kapungan ug puno sa hilo nga makamatay. Lawom kini ha, pero ari lang nimo isimple lang nimo pagsabot meaning imong bantayan ang imong litukon o imong i-type diha sa imong vlog. Aron dili makasama og balatian. Di gyud. Pero mas nindot bam. Ako mas nindot pa ni yung vlog bam kaysa katong nanisumbong nako taon nga. Nga unsa man? Na ako na nag-chat-chat sayang ate nang hatag numero niya ngay 5,000. Padadaan sa taon niya kay magawas ko nung numero. Ginoo ko. Ayaw mo padaan. Ayaw mo ana. Scam na. Ayaw mo pag-ana. Scam na. Ayaw na. Mas maayo pa mag-vlog-vlog. Sakto na pero kay nang mangilag kag numero nga magawas. Ay mo tuo. Kay wag yun. Wag yun yung numero nga magawas. In fairness lang, no? Kaya may uban nga mga broadcaster ang ilang maor ba panghatag tinuod. Kanang na ang ug maunay makapadato na kugulyat. Ako na lay mo palit. Tinuod. Di lang na ko ihatag. Tinuod na. Ayaw mo padala, binag mga kwarta, ha? Kanang nagyo ni chata ko ati pres nga sa gulat kanang pwede na nimo kuan kanang iyang ate taon ati pres nagpadag 5,000. Ayaw pailad man mo ayaw pailad pud ana taon. Ba maghisgot ka ni kwarta nga mga ati pres ayaw gyud bisag usak buok no. Ayaw gyud basta maghisgot nga mga kwarta ninyo ayaw gyud ana. Ayaw gyud. Padayon talan. Gikan sa New Testament mo atras ta dire sa Old Testament kasi nga itong sinder di anan nakalimot ko ang nagpadasa sa Inan? Oo, sa Inan. Inan inang imong asawa ari ka sa kaalam ni Solomon 4 bersikulo 1 mas maayo ang pagbaton og dalay kung kinaiya bisan kon ikaw walay anak. Ang imong dalay kung kinaiya iluhon sa ubang mga tao ug sa Dios ug manumduman ikaw tungod niini hangtod sa kahangturan. Kay mag-vlog mo, ang inyong kinaiya sa pag-vlog, mangita mo mag-away. Makakita man mag-away, ayaw ka nang pwede ka na makakatawa, di ba? Oo. Atras pagyudta sa Old Testament. Atras ba? Salmo 49. Ha? Naadiri ha? Ako tanawon asa to dapit. Salmo 49 versikulo kaya sa kayo ha? Versikulo 10. Nakita nato bisan pa ang mga maala mamatay. Ingon man ang mga buang-buang ug ang mga kuwanggol ug ibili nilang ilang bahandi ngadto sa uban. Ang lubnganan maunay ilang puloy-anan sa dayon ug magpabilin sila dito sa walay katapusan bisan pagkani may kaugalingon silang yuta. Okay? Unya kani ang but pa sa bot kung maghisgot na ta dires dapit sa tumoy kay adtom ta punta. Adto man ta punta, no? Mauna nga kung kamo mag-vlog ayaw na mo uban gulyat nga kanang masina ba kay ibang mga vlogger kuno gulyat nakatukod ng mansyon, nakatukod ng dagkong balay, nangadato mo uban mo mag-vlogger apo na lagi
Na may uban lang, tuyuon sa ko na away-away, aron na kang mupalo. Padayon ta, Salmo 49 bigihapon, verse 16. Kani, kay masina ka, kay dagko kay kita sa vlogger, ayaw kasina kung madato ang usa ka tao ug magdugang ang yang kadato kay dili niya kini madala ini kamatay na niya dili mo ban kaniyang yang bahandi ngadto sa lubnganan kana o labi na sa pag-record na to ani gulat kay bispira sa Todos los Santos ug adlaw sa mga kalag mo ni okay inan ang akong ikasulti akong point of view ni ini nga nindot man og mag-vlog-vlog imong asawa pero kung mahimo kanang dili ka makapasakit og tao. Apan ug mingon ka kaya ko bana siga mata kaya ko wala jud kay lain ang mahimo. Ayod wala. Oh, so waya ko no ingnan mong asawa magsikag mag-vlog kay makakatawa ko kuno malipay ko. No? Kaysa hindi ko man imong vlog mahiubos ka kay unsay yang gisulti. Apan unsa to sulti nimo gulyat? Ang saban. Ug na imong bas ayaw tagda unsa to? Ay tagda kay natural na magpatagad ba na. Anong magbasbas nimo, patagad na. Ako bitaw gulit, ako bitaw nang gisulti nga na yung mga basbas. Ako apel bitaw na ako nagsulti sa amigo na kumpare. Unsa ito ba gulyat? Unsa ra gyud kalinya nga naka-encourage nako. Nga sa? Ayaw sila tagda kaya ang Ginoo ray nakakita. Mao na dong rani, ayaw gyud tagda na dong rani kanang upat ka mo kay. Nga, tinuri si Rani nga ka ng 6 tirada gulat. Ay, 6 tirada di na yun. Butan kin. Vlog atong gis. Vlog is gutan ya. Dili ba? Kaya nga ako magmahibog na sana ako nga bayot. Salamat po nagating taluman doon. Kung ako ang pasultihan.